bunyagan ang mga bata nga gagmay pa. Bisag asa nabahin sa Bible, wala gid nagtudlo ang Bible nga bunyagan ang gagmay mga bata. Tanang gibautismuhan sa mga apostole sa panahon sa tong Ginoong Hesus, mga dagko naman og nakasabot na sa maayong balita. Bisan pagani atong Ginoong Hesus, gibautismuhan siya sa edad na 30. O wala gibisan usa ka buok na lang nga gamay nga bata na gibautismuhan o gibunyagan sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Makaluluoy kay ning mga bata sa atuang mga higala nga mga sulpot kay nahulog nga ilang i-exclude ang mga bata sa gitawag og kalawasan. Atong hinumduman nga usa sa paagi nga ang tao gitawag og maluwas ang bautismo. Nga naman Galatia chapter 3 verse 27 ang giingon sa balaang kasulatan nga pinaagi sa bautismo atong nasulob ang ato ang Ginoong Jesucristo. Mabitaw ningon si San Marcos ang moto magpabautismo maluwas apan kung dili silutan. And at the same time kabubuton gyud ni Ginoong Jesucristo nga ang tanang tao bautismuhan ug ang tanang tao bunyagan. So buti pasabot ang bautismo wala na gipili, mabata, mahamtong, mababae, malalaki, as long as wala pa kay bautismo normal gyud lang kinahanglan ka bautismuhan kay ang tumuog tinguha sa bautismo kaluwasan man o pinaagi niya na masulob nato ang manuluwas og sarang mamahimo natong pamasahe padulong didto sa gitawag og sa langit. Muna simbahang Katolika nga tuang tan-awon ang tudlo sa simbahang Katolika, importante ang bautismo o kinahanglan ang bata ug ang mga masuso bautismuhan. Kini nga tong mga higala nga mga sulpot ilaging i-exclude ang tawag ining mga bata or mga masuso sa bautismo nga naman kay daghan kasi lag mga alibay. Number 1 nilang alibay kay wala daw kuno mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyano kaniadto sa biblical tawag ining environment na bautismo og tawag ining bata. So ang ilahang punto di daw tinuod kay dili daw kuno mabasa, wala daw kuno mabasa. Ang problema wala man punto mabasa nga nisulti ang Ginoong Jesucristo nga ang bata excluded sa bautismo. Watay mabasa nga nanudlo ang mga apostol nga ang mga batag mga masuso walay labot sa bautismo. So kung ang ato ang basis kanang pagkawalay mabasa, murag balik ko out kay na si prinsipyo sa balaang kasulatan nga naman tungod sa hinungdan nga ang pagkadili mabasa it does not mean nga tawag ining mao nanay ato ang mamahimong bugtong basis ka para makaingon tang tinuod da. Kay daghang butang nga di mabasa apan tinuod. Pero unsa man gitubag ana nganong ang mabasa lang nato sa balaang kasulatan bautismo, gibautismuhan kadtong gitawag og mga dagko sagad atong makita ug mabasa mga dagko man ang gibautismuhan. Remember nga kanang panahon na mao pay pagtikang sa mga Kristiyano. Mao pay pagtikang sa mga Katoliko at that time. So siyempre kung mangita sa membro unahon gyud niya dagko, di ba? Common sense ba? Unahon gyud niya ang dagko before ang gagmay. Kay nang may panultihon nga obi mayor sisat minor nga ang dagko ang tawag ining ang gamay mosunod ra nas dagko, di ba? So buti pasabot kan mga gagmay mga bata iulay hina nga naman unahon sa convert ang mga ginikanan. Kaya kung dili na ma-convert ang mga ginikanan, kaya kung dili na ma-convert ang mga dagko, saan mo pagbautismo sa mga bata nga sila mamubitbit silang mga anak paduol nga to sa Ginoong Jesucristo. So normal lang yun na nga makita na to sa balang kasulatan nga dagko ang gipang record nga naman kay lagi mo pa na ang pagtikang sa gitawag og Kristiyanong pundok aron sa pagpalapnag sa mayang balito ang unang ubitbit ang mga dagko. Si Kristo gibunyagan 30 anyos naman daw to di man to sakramento. Katong giingon ni St. Matthew chapter 28 verse 20 at 19 to 20. Dili man na kanang bautismo ni San Juan, di man na sakramento. Ang dawaton sa tao kadtong giingon ni Kristo San Mateo chapter 28 verse 19. Mao to'y dawaton dili katong bautismo ni Juan. Onya pagkahuman ang bautismo ni Juan para sa paghinusulto. Kining bautismo kang Ginoong Jesucristo para nes kaluwasan. Mo bitaw nga ang tanang tao bautismuhan. Di ba? Ingon ni Ginoong Jesucristo panlaw kamo tanang katawhan sa tibuok kalibutan kanang katawhan pero landag ko way mata. So, diya pa lang sa objective ni Ginoong Jesucristo apil ang bata sa bautismo. Walay gitudlo ang Ginoong Jesucristo nga walay apil ang mga bata sa gitawag og bautismo. Ang bata dili na pabuotay. Ang bautismo rather. Ang bautismo dili na pabuotay. Kung dili
kung wa kay bautismo, kinahanglan kag bautismo aron ka gitawag og maluwas. So mingon sa lag nakasabot na sa pulong sa Ginoo ay kabalagaan ng mga bata kay ang Dios may magtudlo ana, di ba 21:16 sa Mateo nga ang Dios mismo ang magtudlo niyang ilahang pagtuo sangko sa kalangitan. Oh, so katong ilang pagtuo di man to magpulos o di sila mahiusa kang Kristo man ang bautismuhan. Wala even sa catechism of short catechism of Martin Luther, nagtudlo si Martin Lutero nga ang bata ang mga masuso apil sa bautismo. So kini nga itong mga higala nga mga sulpot nga ilaging ihikaw ang mga bata sa pagduol o paghihiusak ng Ginoong Kristo. Sumala pa ni Kristo sa St. Matthew chapter 18 verse 6, mas maayo pang hiktan ng inyong mga liog ug dagkong bato. Nya pagkahuman mo ambak mo dos pinakalahod kaysa makaangin mo sa mga bata o mga masuso sa pagpakasala. Manang ayaw ninyo iangin na sa inyong kabuang na mga bata. Ayaw ninyo ang kiluoy kay na inyong mga anak. Manubag mo sa Ginoong Dios sa mga kalag-alang mga bata kay gihikaw ninyo kanila ang atong Ginoong Kristo. Simbahan Katolika, sa simbahan Katoliko gitukod ni Ginoong Kristo, di gina pwede nga ihikaw ng bautismo sa mga bata. Nga naman kay importante na nga dawaton sa mga bata kay lagi ang gidawat din na dili papa, dili obispo, dili pari, ang gidawat sa panahon sa bautismo ang atong Ginoong Kristo og pinaagi niya na maluwas ka ng maong gitawag og bataa. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.